Kadumdum pa kang Marimar or si Talia ba? Katong naiiro ba nga si Pulgoso ba? Aw, nardi ay. At hihintayin kong dumating si Seryo para makita ko siya. Ay, ang pag-ibig nga naman. Grabe sab ni kabuto labi nas mga batang 90s. Oy, kay before pa nauso ning mga imported nga mga telenovela katong mga Korean, naana ni Marimar nga perting lamia aw gwapaha di ay. Nga di gyud makumpleto ang adlaw sa mga angkol ug auntie ug di makatan-aw ani. Ug katong pag-anhi niya sa Pinas, gidagsa og libo-libo ka mga tao oy nga mura daw pareha kadaghan atong pag-anhi sab sa Santo Papa nga si Pope John Paul II. Marimar, costeñita soy. Pero, anong niabutod ta ka Marimar? Di ba music rata? Dili oy. Kabalo ba ka nga si Marimar or Talia is kuyaw sa bug career as singer or artist? Ginatawag pa ganin ni siya Queen of Latin Pop ug best-selling Latin artist of all time. Wow. Ug tungod sab sa iyang kabuto diri sa Pinas, tungod lagi atong Marimar, nasab ni siya mga kanta nga Tagalog guys, pastilan pag ganindot ani nga istorya. Mayroon akong nais malaman. So 40 days video atong isgutan si Talia or mas nailhan nato as Marimar. Kumusta na to siya ron no? Ug asa na to siya karon? Ug ato sang isgutan ng kamada sa original pantasya ng mga uncles atong panahon. Oops, ang ato YouTube channel ha, ayaw kalimti. Tapos ug gusto sab kag mga content nga na kay mabaluan, ay kalimot og follow. Tara, istorya ta. Cuando manda el corazón, siempre, siempre manda el amor. Si Ariadna Talia Sodi Miranda or mas nailhan nato as Marimar nga gipanganak didto sa Mexico City, Mexico atong August 26, 1971. Gikan sab sa arangan nga pamilya, iyang mama nga si Yolanda is isa ka painter ug scientist, doktor, criminologist ug writer sa biyang erpat nga si Boss Ernesto. Gwapa sab gyud ni si Marimar sa bata ba oy, galing 1 year old pa lang ni siya, na siya mga TV commercial. Nagbalay og piano lesson sa edad lang nga 4 anyos, talented gyud nga bata. Ug pag-abot niya 9 anyos, naapil na siya sa isa ka children music group nga gitawag og Dindin as vocalist. Naka-release po ni silang mga albums guys, in fact, 4 ka album, pero pag-abot 1984, nagbuwag-buwag ra sabang mga bata. Nag-solo artist si Talia guys. Ug kauban niya sa mga project ang sikat sab nga mga banda sa Mexico nga Timbiriche, nga murag official band sab sa dako nga media company sa Mexico nga Televisa. Karon niabot ang time nga nihawa ang main vocalist gyud sa Timbiriche. So matik dayon si Talia di ba? Kay sige naman sila uban-uban. Sige sila tukar mga shows ug didto na dayon discover si Talia sa direktor sa mga teleserye. Wow. Ug invite gyud siya para mosampa sa teleserye nga butusab dito sa ilaha ang La Pobre Señorita Limantur. So while bokalista sa banda nga Timbiriche, nasab siya mga side projects sa teleserye guys, acting ba. Nya kay kamaom sa vlogi, nadugangan pa gyud og isa pa ka teleserye ang Quinceañera. Ug nibuto pa gyud noon siya maayo guys nga na-awardan pag Best New Artist atong 1988. Hangtod sa niabot gyud ang teleserye niya nga siya na gyud mismo ang bida guys, ang Luz y Sombra or Light and Shadow. So busy na mas acting si Talia, nihawa na siya sa banda ug nag-focus siya sa solo career acting ug sa iyang kaugalingong music. Ang nakakuyaw pag yun ani niya guys, kay bisag talented na kayo, buto na yun kayo iyang career, niadto pag yun siya California kay mag-study og English ug nag-enroll sa mga workshop sa pagkanta, sayaw, acting ug uban pang dikit sa music. Human dito sa California, andam na kay siya nga mobalik og Mexico ug nag-release og debut album na self-titled Talia ato October 1990. Ug didto na dayon ning buto. Sunod tuig 1992, gisundan na sab niya ikatulong album, ang Love ug sabay na sab diri ang iyang pagkas sa salida or teleserye nga pertisang butuha, ang Maria Mercedes. Maria Mercedes ang pangalan ko sa aking pamilya. Best Young Actress ang iyang nadawat 1993 ug tungod sa success sa Maria Mercedes, didto na sab dayon nasundan sa isa ka teleserye nga nagpataas sa mga angkol nga perti yung butuha labi na diri sa Pinas, ang Marimar atong 1994. Nga sumapas mga eksperto, mao daw ni ang best telenovela of all time. Sana tawagin niya ulit ako ng maganda. Nahimuan pa gani inig version di ba diri sa Pinas nga si Marian ug naasay kang Megan Yang, nasundan pa gid og Maria La del Barrio 1995 nga grabe buto-buto gyapon agi guys, ug sabay sab diri ang pag-release sa iyang ikaupat nga album ang En Ecstasis, ug syempre naa na diri ang mga kanta nga Maria La del Barrio. Ya
mucha honra. María la del barrio soy. 2 times platinum sa US ug Argentina. Ug syempre nagplatinum sa Diris Pinas, paiwit breta. Ug 1996, mao na dayon to gidagsa og libo-libo ka mga tao si Marimar atong pagbisita niya sa Pinas, nga pareha daw kadaghan ang tao nga nidagsa sa atong pagbisita sa Santo Papa nga si Pope John Paul II. Wow. Ug tungod sa duol na sab sa kasing-kasing ni Marimar ang Pinas, naghimo gyud siya compilation album guys nga Tagalog nga para lang gyud sa mga Pinoy. Ang Nandito Ako atong 1997 nga nahimo pag best-selling album sa Pinas. Gisundan pa gyud sa iyang teleserye nga Pirti Gyapong Butuha ang Rosalinda nga napasalida sa kapin kulang 180 ka mga nasod. Syempre, apil ang Pinas, oy. Rosalinda, ay amor, amor. December 2, 2000, nipaldo ang isa ka music executive na si Boss Tommy Motola kay nagpakasal sila ni Talia. Wow. Pero di na kay nato isgutan, nipaldo naman to si Busing, bahala to siya. Nagpadayon pa ang success ni Talia sa iyang mga career sa music ug acting ug naa sa mga charity projects ug mga humanitarian campaigns. Galing nakarelease pagdaghang mga albums nga butog yapon. Kung sumahon na sa 19 studio albums, 2 live albums, 24 compilation albums, 6 video albums, 85 music videos, 1 extended play og 70 singles. Nga nihalin og sobra kapin 50 million copies sa tibuok kalibutan ug nahimong isa sa mga best-selling Latin music artist of all time. Ginatawag sab siya Queen of Latin Pop ug Queen of Soap Operas. Ug hangtod karon guys, si Talia lang gihapon ang naggunit sa most rated telenovela sa history sa Mexico, Wow. nga gipang-export sa nagkadaiyang mga nasod. Sa karon si 54 anyos na Talia pero awa ra gud na o, murag vampira oy di matiguang pastilan. Marimar, oh, costeñita soy. Kung gusto kang shoutout, ibutang diya sa comment section ug taga-asa ka kay pang wash outon ta mo diya tanan sa atong next video. Peace out, yo! Ay amor.